tukuron nga LLX. Iaprubahan na sa City Development Council. Dakbayan sa Lapu-Lapu. Walay magasto sa pagkatukod o sa pagtukod din. Mga katrupa. City Hall Report. Detalye sa report sa Aeronato ginipinagi sa pagpamati ni katrupang Crystal Joy Fellerca. Live report. Giaprubahan na sa Lapu-Lapu City Development Council ang gipropose ka Lapu-Lapu Expressway kun LELEX project kagahapong adlaw Mayo 21. Gipresentar ang mga proyekto ni Engineer Alan Alfon, ang President ug General Manager sa Cebu Cordova Link Expressway kun CCLEX ug Director sa LELEX Corporation ngadto sa CDC nga gipanguluhan ni Mayor Cindy Chan. Ang tukuron nga LELEX adunay gitas-on nga 12 kilometros nga magsumpay sa CCLEX paingon sa Mactan Cebu International Airport ug uban pang mga dapit sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ipatuman ang mga proyekto pinaagi sa public-private partnership tali sa city government ug LELEX Corporation ug walay gasto ang syudad niini. Sa pag-aprobar sa LELEX, ang mga proyekto giendorso sa konseho isip infrastructure flagship project sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Para sa atong mga katropa nga gustong paligunon ang immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Fellerca, XFM News. XFM Report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.